Ayusa pagkalamiya sa tiil ug ulo sa manok halang-halangon igisal din sa dakag sili. Grabe di matabas-tabas porting pagkaayusa tokbon. Bungkag na pong bahaw sa mga singgaw ani. Borot na pong babawnan sa mga singgaw anig tinukob. Asos grabe makadagtukob sa mga singgaw hilamos na pod. Sa grabe agi sa mga singgaw murag gyag bagyo ni kapsundayag lahos. Di napunta, sugdan na nato. Ayusa sa itong kabuntago no. Usa ta mangitag matukob ang manglawog sa nang usa ka singgaong da siyang mga manok. Patubuon no sa tanak kay kanaton tukbon sunod. Nangapi po ng usa ka singgaong diha. Dili lang kuno siya sa mamahaw may nang dako kunog ukab unya. Aw mao na mga strategy sa mga singgaw nga lunos. Di araw ni dakapsundayag birada turog tiil og ulo sa manok. Itsa na diha. Ablihin na iyabon na nas planggana kay sugdan na tanas paglimpyo. Kani atong tiradahan ron tiil usa og ulo sa manok. Ang lawas ani ato sang patubuon. Matik hugasan sa tanigamay para mawagtang iyang mga baho ba. Ako pay kupayon dayon sa singgaw. Wala dakapsundayag agyo hiwa na po nas usa ka singgaw di atong mga materialis. Di ara gipainala na naghugas usa ka singgaong dia. Amatik human largo. Gihugasan na po na usa ka singgaong di ang kawa para lutuan nato. Awan na dakalangalangay halinga din na sa singgaong. Hiwao na din tani atong sili espada. Aw gipunan na dagkutlo sa usa ka singgaw og sili kulikot para maghanghang jud natong halang-halang. Naunsa man ka unsa goy halang-halang nimo? Daog na siliha ay napalabi kay mag-aso-aso nya. Ikaw human hiwa-hiwaon dayon para monunot jud yang kahang ba. Wa na dakapsundayag asog na tanas pagluto. Itak ang largong kaha. Kana goods. Dab-dabi ikaw human. Matik lunudan na tanas idibol dayon largo. Daog na idibula kay wata magpirito. Gisalo na din tani atong mga materialis. Iuna tani gisal ang atong sili para maitos gyud ba. Isunod na po tani glunod ang atong mga materialis. Ukayon din ikahuman asos sporting pagkaayusa. Ikahuman na isunod na tani glunod ang atong tiil ug ulo sa manok. Wa na dakapsundayag iyabon na diha tanan. Asos puno-puno atong kawa ay porting pagkaayusa. Ukay na po na sa kasinggaong dia para magisal gyud ba. Sabo na tanag usa ka galon nga tubig. Kana goods. Takuban no sa tanan pabukal no sa tanag 20 ka oras. Diara after sa 20 ka oras asos sporting na pagkaayusa butangan na tanag patis. Gimikos-mikosa na nalargo da sa kasinggaw og patis. Butangan na ketchup pang pakulor-kulor ba. Di matabas-tabas porting pagkaayo sa tukbon ani. Pagkalamian naman sos grabe. Di pod mayano-yano ning tiil og ulo sa manok halang-halangon. Porte pod pagkaayo sa. Automatic dimplahan na tani. Butangan na nato ning magic lami. Huhuan na yun og usa ka luwag nga asin. Imikos-mikos dayon tanan diha. Ikahuman na isunod na tani atong bitsit. Di pod matabas-tabas ang usa ka singgaong wa kagwanta min tukob gyud. Grabe por maglunos. Diara gitilawan na sa usa ka singgaong og goods ra ba. Asos porte kunong pagkaayusa. Wala na kapasundayag haunon na tani kinaluto na. Matik haon na sa usa ka singgaong de largo. Diara di matabas-tabas porting pagkaayusa tokbon. Grabe. Matik haubon na tani atong hukaran. Ikahuman na iplastaran na atong hukaran dia. Asos kana goods. Hukaron na din tani atong kanon nga mais. Ibutang po na atong dessert dia. Asos porting pagkalamiya og dessert sa mga singgaong. Wala na daghalang-halangay hukaron na tani atong tiil og ulo nga halang-halang. Ibuyok-buyok na tani sa atong babaw sa tong kanon nga mais. Asos porting pagkaayusa di matabas-tabas borot na po pabawnan sa mga singgaw anig tinukob. Wala na kapasundayag tukbon sa namon kay gipangguslan na pagayong mga singgaw. Di na mayano-yano puro man ang mga lunos. Grabe abunal. Abab. Bunal pod. Porting ayusa. The aliens. Ilang tala? Tabu ni dok, nya dalik diri dok. Lantaran pangaligo dagat ay. Yan na dok. Punya na sa dok. Ano ba kay tato? Yung baso no. Baso to. Sa kalingkod. May saging oh. Ako lang. Ang usil na no? Mahal lang ba? Sila dito na yung laig. Hindi ba? Kalingkod mo daw? Ay, daghan eh. Mas bada ito di silko. Naman may saging god. Ano na kalahang. Ito sa padudunan gamay. Gani. Tuwang. Itong gagawin nga lang. Itoyo man ako para di ka kabot. Nga. Ako. Sabaw-sabaw. Budno dia. Tukbo na yun. Ulo ka. Iyo ba iyo? Wag. Ha? Pila ko nito. Ya. Nah, itu dati. Ang tungkol dun ngaon. Ay, kumbira. Kumbira. Taga lah. Lak-lakaw. Atay mo. Bugno ah. Palaton.
Wala ko ba? Gamay naman lagi ng post ni kuha na. Bal. Ang mga dako ito. Mga sa pagkado. Yung doong traktor. Labas mo yan? Oh! Jordan! Jordan ba? Pa! Itok lang. Sulpak. Awan. Tugod na higop. Hanga. Ay, ito sa atas ba? Yung kondisyon mas kaon ba na hanghang. Tulong yung kahang balik bukay amat. Ito na siya. Bahaw. Isaw-saw dia. Bahaw ng mais. Bona yun. Lambos uwag ah. Oh. Move. Pakhawa. Move forward ba? Kaya naman laras na da. Saboy na eh. Grabe ayusa. Pulbo to. Ubas sa mga singgaw. Grabe. Hanga eh. Ayusa halang-halang ba. Good. Hashtag. May luson. Ibanat. Ayusa eh. Sabukan masang. Enggak. Sige ka. Sunday ka. Lang lang. Magamo. Hindi mo lang mga singgaw. Yeah, pinisingan og ra. Pinising bataging. Buwan lang nila. Ito na yung moto. Raw. Lingko lang kayo. Na? Pinising saging ba? Tiga-tiga ko yung mata pa man. Kabigal ko ng mata pa muna dito. Tok. Tok ano? Babro. Nasa ba gawas nga kaon mo panit ba? Wala pa naman kaon na rin. Di pa din basta-basta to. Dok. May tabang. Lemon. Ang sakit ka. Undang butod. Anay ko. Asos, grabe makadagtukob sa mga singkaw og saging oh. Por maglunos, di matabas-tabas, grabe. Porti dagwag mga lamoy mga singkaw nga. Wanay daghang pasuntayag, mag-shoutout usa ta sa atong mga singkaw. Shoutout kang Ivan Sigera, kang Queenie Baflor Ikot, kang Renanti of Kila, kang Chadwick De La Cruz, kang VJ Butil Dante, kang Nick, kang Idol Bradix Vlog, kang Lance Ornopia, kang Jojo Jomamil, kang Ziana Dilag sa Wedding, kang Madeline Mukato, kang Ramos Jan, kang Andre Condi Cuaba, kang Leonard Sumawang, og kang Emeline Pipito Amores. Shoutout tanan ninyo mga singkaw. Comment mo mga singkaw sa atong latest upload adto itong kag first 15 comments sa atong shoutout. Arin nilang takutob mga singkaw, i-share og like nga video para mas daghang patang matukob. Usa tapuson ninyo ang video mga singkaw, nasa type pala ilang nga duwa. Mao ni ang PHL boss. Portiran dali ang makadaog nimo ani mga singkaw. Tudloan ta mo ani ang pagduay. Aw di po ni matabas-tabas duwa ang mga singkaw. Portira dali as daog. Aw ari tas main sa mga singkaw kay dali ra king daog dire. Aw portira pud sayo na duwaon aning main sa mga singkaw. Anaon na siya pagduwa mga singkaw ngay mo pusta ra ka diha. I-type ra na nimo diha mga singkaw og pilay mong ipusta. Aw ikaw na bahala diha og imong bagdako-dakoon para dako pug daog ba. Kita mo pusta tag 200. Ikaw man i-click dayon ninyo ang bet. Aw magtuplok-tuplok ra sa diha mga singkaw. Ana ra nakadali duwaon ang mines. O upat ka tuplok daog largo atong 200 mga singkaw na himong 400. Aw daog largo cash out na na. Asos porter ang dali as daog mga singkaw. Ana ra nakasayon. Di po na matabas-tabas mga singkaw. Usban na to be. Mo bet ya puta dag 200 mga singkaw. Usbag tuplok
kaupat. Puni ko sa katuplukan paksit laing daog na pun mga singkaong porting pagkaayusa cash out na nalargo portir ang pagkadali as daog usban yapon na nato mga singkaong may pagpalit natok matuko ba oy bomba asos portir ang dali abawion na ng mga singkaong ana ran teknik anay times 2 tani atong posta mga singkaong gihimo tanang 400 mga singkaong tuplok tag kaupat diya puni pa jud kausa pattern ray mo tirada ni mga singkaong puni kausa asos porting pagkaayusa daog na pun mga singkaong matik bawi largo mga singkaong atong pilde atong 400 na imong 800 nakadaog pa ta mga singkaong maura na si teknik mga singkaong og mapilde mo i-times to na ninyo punan japot rin mga singgaong balik tas 200 may na lang ng mga singgaong bapamugas og naapatay matukob porting pagkaayusa dira mga singgaong mubitaw balik tuplok japot kaupat dia kana goods punik kausa o kana puni pa jud para panas asos daog na pud mga singgaong grabe porting pagkaayusa cash out na nalargo mga singgaong wanay dangan langay pag withdraw po sa imong daog ani mga singgaong portir na pud pagkadali anaon ra ni siya i-click ra na ninyo mga singgaong kanang puwa mga murag subay sa babaw ikaw man mga singgaong ari ra kadre mag-withdraw i-type na imong pila imong withdraw honda mga singgaong ikaw man i-click na nimong add tas pilion nimo ang GCash wanay da ka pasudayag mga singgaong nasa comment section ang link unsa pay dugayan pag register ra mga singgaong para na kay mapalit pud patuko porting pagkaayusa wanay da nga pasudayag lahos.